mauna ni no. Alright, here we go. Alright. Kuyawa sa kwan ay mahadlok naman tadaan ani ay. Ako na may nahadlok dire ay Garcinder. Kung namati ka karon murag mahadlok kita ni imuhang kwan na story na. Alright, atong sugdan na ang kwan is story sa atuang Cinder for tonight. Title, Pinamungahan. Cinder, Brenda. Hi, Lyric. Nadismaya ko. Very, very light. Ganinang buntag. Kay as I about to post my story about sa akong workplace, ni-shut down ako phone. Right, kuya. Doon sa kuyuan ko sa music door. So niya, kadit lang nga. Oy, shoutout sa ko ni Christopher Silan Simundo. Moto no, nakuyuan ko gors. Kadit sa. Moto no, ningon siya may stories about sa akong workplace. Ni-shut down ako phone. Walay paranormal nga nahitabo ha. Basin tungod rato sa too much usage sa phone. Lotado kay mga gurus. Adlok. Alright. I am so glad nga a few of my friends encouraged me to share more about my experiences. Igara sad kog share hinuon. Kamu manggod. Alay, kakuya. Alright. Bitaw. Ari na sad ta sa pinamungahan. Kay humanaman ta sa tabugon. Wala ka kuyawan ni Gorsoy. Naunsa naman ni oy. Ako trino na kuyaw-kuyawan. Magkuha ni Cinder. Iwan ko Cinder. Naunsa bre ni na. Alright na, mga tanawan, ingon siya nga ari na sadta sa pinamungahan. Kay human naman sa manta sa tabugon. Pinamungahan is the hometown of my mama. Pero, nagdako siya sa Mandawi. So, mama is not very familiar of what are the things na katingalahan sa iyang hometown. Naa dito ilang mga relatives. Naasa dito iyang maguwang nagpuyo. Kinsa gipili nga dito mopuyo. To escape from the noise of the city and those people residing the city. I know that you know what I mean, guys. Sada yung guys. Ako na kuyawan dito sa mga inani. Yung inani ba no? Kuyawan kita tunduwa lang ako. Kaninoon nga ito. Tinood ko rin tebo. Alright, try the guys. Wala pa ko gatrabaho ato. So, it was very fine. Nako nga mukuyog sa akong lola. Sa pinamungahan. Kuyaw kayong background music mga girls. Alright. To harvest. Para na ay bugas. Kay Erbab Jud Uyak Ims. Very much, really. Unsay uyak? Kaayo. Sabi Bob. Kay unsa may iya gibinali mga girls na mo day kay Erbab Jud Uyak Ims. Very much, really. Alright, Brian Tagos. 5 p.m. ang kahayag na himo ng team. Nang baot mo kong baliwan. Kadit sa girls ha.
Alright, parayan, alright, okay. So, ang kahayag ko no, nahimo ng team. Niyapit pa ang among gisakyan sa laing kaliwat nila. Nakihitch rami sa kaliwat sa akong lola. Kay timing moadto sad og pinamungahan. Naami sa luyo kay di masigo sa atubangan. If adto mi mulingkod. Ang nasa luyo kay katong igsuon sa bana sa akong auntie. Si Lula og ako. Makita tanan kay pick up ang sakyanan. Wala guys. Takanaan lang na guys. Alright, fast forward. Kay para di na kaayo taas, forward na lang no. Matay na sinde. Alright. 7 PM. Ngit-ngit na. Naabot na mi, pero mulakaw pa og very light. Kay naa pa sa unahan ang balay sa akong auntie. So, ninaog mi og gisugdan na ang paglakaw. Crucial para nako to see me and my lola. Mulakaw adtong nga ngit-ngit. Muagi pa og gamay nga sapa. Then, humayan, usa ka maabot dito. Layo sa main road, ilaha. Suok nga dapit, pero pag abot na mo, to criticize, bisag ngit-ngit. Lahadlog. Adlog taring gursam, kalit ng tagkana. Dako ang hawan. Kay ang atubangan sa balay sa akong auntie. Kay humayan, lotsada kay gurs. Alright. Presko kung maglingkod ka inig buntag. Days, weeks, and it took me a month of staying there. Wala tsada na kay girls. Alright. Mauto na, ingon niya. And it took me a month of staying there. Si Lula niuli after staying of 3 weeks. Wala girls. Mauto na. Kadito girls. Alright, parahin ko girls. Si Lula ko no, niuli after staying of 3 weeks kay meeting daw nila sa senior citizen. Og ako nahabilin. Nahitabo, naabot na mi. Ay, nahitabo. Alright, parahin girls. Nahitabo ni siya katong na-miss kami sa kaila ni auntie. Not related to us. Kaila ra. Very suod nga kaila. Wala girl. Madlock mo sa kuana. Background. Alright. Alright na girls. Very suod ko no nga kaila. Then, me as pag-umangkon nga masunurin ni kuyog ko. To assist her, kinaasiyay anak. Dako na jud, 4 years old. Lain sad kaayog magpabilin ko sa balay nila. Mas hugyaw ang show kung mao ang nahitabo. Naabot nami sa balay sa among pamistahan. Daghan kaayog oats. Unsay oats? Unsa ni Gorsinder? Unsay oats? Oats meal. Quaker oats. Meron na. Joke ra. Goodbye sa tayo ni mo Sindera. Ano seryoso ni mong kwan. Pero goodbye sa tayo ra. Dili kay board at ang pagbasa no. Oats di ay mo to.
daghan kayog oats, day. And ako nagpalaki-laki kunuhay. Hilom rajay. Oy, nahadlok. Hilom rajay. Makriticize unya tajay. Shems bitaw. Not to generalize lang ha. Naadyoing ana basta naa kas probinsya. Diba? Alright, right guys. Nisulod na mi sa ilang balay. Nilingkod para mukaon. Ang naa sa lamisa kay ako si auntie o iyang anak. The rest of the people kay naa sa gawas. Even ang tag-iya sa balay kay kinsa naghukad sa among kanon. Bugat sa sulod, less oxygen. Matud pa nako nga naglisod o ginhawa. Wala ko yung Alright, parayin tagors. Di sad ko kaingon nga tungod sa among paglakaw kay taod na sad mi naabot. Ang baso, ang kutsara, nilihok. Wala gors ako gors. Ang bahot na yung gors kay nilihok man ang baso at kutsara. Ayun, samtaw ni Sinderoy no? Ang baso ko ng kutsara gors nilihok. Naunsa naman Basta niya magtaon ko di aron ba niya. Bis midnight snack ko nga mulihok pala ng baso. Alright, gors. Basin sa uyog sa lamisa. Nangutana siya with question mark mga gors ha. Dili kay ang flooring o ang glock no. Alright, gors. Alright, dili ko no. Kay ang flooring sa ilang balay simento. Ang anak sa akong auntie nagduwa. Si auntie gapuyura that time. Maong walay rason to conclude nga sa uyog to sa lamisa. Kebs again. Wala kagor sa bawat mga balhibo. Kebs again ko no. Sakto man po no yung gingo no. Kay flooring man so. Wala ko ilaay na sa dito sa lamisa, di ba? Kiturang tag-iya og siya. Nya mawala gito matod pa niya nya. Pero nilihok man ang basog ang kutsara niya. Dili man to kanang kuan mga gors. Dili to kanang kahoy ba ang ilang flooring kuan man. Unsa to? At tingin ng flooring no. Ang flooring kay kuan simento. So, wag yun kay makita nga mulihok tog kalit ang baso no nya ang lamisa. Wa man sad nilihok. Ano sa giingon nga nilihok ang lamisa no? Ningar siya nilihok no ang baso ang kutsara. Alright, parayin tagors. Vlog, ya ako yung hadlock na kuyawan man ko. Alright, kadit sa. So, matod pa niya, no? Kebs again. So, wala siya. Alright, parayin tagors. Pagkahuman na mo og kaon, standby. Very light ang bayot kay ang anak ni auntie. Nagduwa kinsa ako rang gitanaw. Si auntie nakikistorya kadyot sa iyang mga kailang adto nga ang naa dito. Wow, kayo jay kay naa ang mga classmates sa anak nga lalaki sa tag-iya sa balay. Di ko kaladlad man oy tsada kayo no, tsada rin. Ang kabaw na ko sender na mo na Brenda no. Alright, okay parayin tagors. Anyways, gasigi ko og totok sulod sa ilang balay, fully furnished kung maingon kay nahadlok mo ko. Osbon taning background music. Ay, naunsan taon niya. Kadyot sa mga gors ha. Kadyot sa kita lang gata atong kuan lang be. Kita gata to be kay di man ko ganahan aning kuan ay naunsan. Di man tam kalitan di tata ka kuan balit. Asa tuoy. Kadyot sa gors ha. No, tanawa ra ko na Elisa na to. Inayan na tayo, nay na tagors. Ano lang, anak.
na. Alright, try ta no, di ko na siya kaladlad. Kuno ato no, kay nayang auntie. So, kabaw na taon sa siya, di ba? Try ta girls, anyways, gasigi ko og tutok sulod sa ilang balay, fully furnished. Kung maingon, kay very fine kayo ang siminto sa ilang balay. Pero makaingon ko nga karaan na to. Wa ko kay baw nga no nakaingon ko sa akong hunahuna nga karaan na to. Ang sulod sa ilang balay, antik ang haligi. Kahoy. Course ng bawat na akong balihibog. Agad sa garsagay, murag tiahak. Murag ka ni kuyaw-kuyaw. Alright, girls. Ay, si kuyaw-kuyaw na girls. Alright, parayon ta. Nitanaw na ko ang anak nga babae sa tag-iya, which made me look to another direction. Para di halata, uy naunsa. Yak din yung background music na to. No, naunsa may itong Adit sa garsa. Bawat akong baliboy. Biliban ako ane. Pero ato ning kayano, naunsa. Tao na siya. Sabi pala nga, sakto ra daw. Di daw sila ganahan ko no. Nga buwan sakto ra daw ko no. Sige, sakto ra. Ato lang ibalik no. Kaya kay kuyawan magkuhan itong background music. Alright, girls, pasensya kayo og nimo sender no, kay maputol gamay. Alright, padayon ta, nitanaw ko no siya, nitanaw ko no ang anak sa babae sa tag-iya, which made her, si Brenda, to look another direction. Para di halata nga ga-investigate ko that time nga curious ko sa ilang balay. Dili to dapat tukuran og balay, pati to nga lugar. Oy, grabe. Ahak man mo sender. Ay, Brenda. Ay, sara taon ka. Ay. Ahak ay, ang sama ni. Ay, oh, padayon ta. Alright, padayon girls. Moto no, ingon siya, pati to nga lugar nga tukuran ko no. Day, okay ra ka day? Joke sa akong auntie kinsa akong giignan nga di ko tawgon og day kay nauwaw na ko ganihara with marching katawa mga girls. So, kilig dito siya tawgon kog day. Uy, angko na lang ba noon kay di dito man siya kaladlad ato mga girls no, di pa siya kaladlad. Alright, 2 PM. Uy, giyahap yan. At mukalit makadiya unon santa. Pwede ilisan coach. Alright, 2 PM. Naabot mi sa balay sa akong auntie. Nagrelax, naglingkod kay busog, kapoy ug kutas, hangap sa lakaw, init, poy-poy sa lawas. Nakatug ko, just enough. Kay ana akong auntie nga mangahoy konomi unyang alas 4. Nagdamgo ko sa giadtuan namo ganina. Wala ko'y tao nakit-an ilarang balay. Na ako sa gawas sa ila. Nagtindog. Naghuwat nga naay mo gawas sa balay. Little did I know, abli ang portahan. Uy, giahak ng bawat ng balihibog sa inyo. Nonsam, taong ka Brenda. Ay, sindem! Napay music, giahak doon. Alright, padayon ta. Sabi pa lang, di isog tayo. Nonsam, alright. Little did I know, abli ang portahan ko ng mga gors. Gitutukan ko ang sulod sa balay. Kay maklaro sa gikan sa gawas. Ngit-ngit, di ko kita unsay naa sa sud. Ni-attempt ko og sulod, nipaduol ko sa pultahan, nilili og hinay-hinay. Nangita ko og switch para suwayan og on ang suga. Pero wala mga guys.
Pero sa damgo ni niya mga garsa. Ug gipukaw ko sa akong auntie. Oh, di ba? Damgo gito. Sa damgo to. Mo to yan na damguhan mga gors. Alright, tryon ta. Ay naunsan ta. Alright, padayon ta gors. Alas 4 na. Mangahoy na. Pero di siya mukuyog. Mo to ingon si auntie no. Gipukaw siya siyang auntie. Alas 4 na. Mangahoy na. Pero di siya mukuyog. Ang akong kuyog kay ang kaliwat ra sa daw namo. Okay ra for me kay babae. Dali ra nako masuod. Sweet. Oy, naunsa naman tao ni doktor oy. Ay, bre. Sorry mga girls. Alright no. Dali ra nako masuod. Sweet to na sa lugar dito. So, saway pagduha-duha as a way of payback sad sa ako auntie for letting me stay sa ila. Mikuyog ko. Di pinugushap. Layo nami og naabtan. Di ko familiar sa lugar kay katupa ko nakaadto. Bisag sa ilang auntie, katupa ko nakaadto. Alright na ay dako nga mga kahoy. Daghang kahoy. Nakaagi mi og mga balay pero mingaw. Makaingon kag mingaw kay puro sirado ang pultahan. Og same sa bintana mga gors. Ala ka diya. Madlock yung kano kay motoral. Alright, padayon ta. Sirado ko na mga gors. No, ang pultahan o ang bintana. So di ka ka ya, hapon-hapon na. Pero sirado man o, hapon-hapon pa no. Alright, padayon ta. Nindot ang mga balay sa bukid kay hapsay tanawon sa gawas. Presko 5 PM. Napuno na ang among gipangda nga sako og kahoy. Namahuway mi kadyot. Naglingkod ko na sila nga gors. From apart, na ako'y nakita. Purple nga punuan. Oh, look at yun. Unsa naman. May purple ko nga punuan mga gors. Alright. Bisag ang mga dahon kay purple. Unsa man to? Oy, wam ko kibaw. Unsa ng purple? Ako na ibaw ang purple nga katong kuala gors. Unsa na siya gors ay? Sinder, Brenda, kanang kato ng cherry blossom. Goro na. Oh, alright. Na. Alright, padayon. Okay. Sa Japan naman na makita ng mga purple, no? Alright, padayon ta. Laisyo lagi day. Kay na ay purple nga punuan dito. Nakaara nga dapit sa punuan. She was like silent that time. No response from her. She just said, bati mana pala ka diya. Mukuyawan na taaning kalitry ko na ay. Ningon ko na, she just said, bati mana diha. Daghan na matay diha. Ay, sa atong mais. Oy, dili ni. Pwede, ay, wibis maron, no? Pwede ba ni mais gutan? Pwede ba ni my story, no? Wibis. Okay. Dili pa biyernes. Wibis mo dahil. Kuya, dita. Simba ko, ay, in Jesus name. Doon sa ba ni, ay? Sa man taong kabrinda, sinder, ay! Alright, padayon ta. Mata, no? Bati ko no dito mga gors. Kay daghan ko no namatay dito. Wala ko kasabot sa iyang tubag. Kay layo ra kaayo sa akong pangutana. Nitindog siya sign nga manguli nami. Nagdali-dali ko kay kapit kagabi Di ko ganahan adto ko mamatay sa kanerbiyos. Ay, nervyos diya.
Agos, sa chata kay ganon. Alright, friend ha. Yut, ikaw ra ang nakakita sa pulo ko. Kubiyan yung background music. Ay, ni Yut, ikaw ra ang nakakita sa punuan. Ngano? Nanganha ko. Hala. Alright, guys, alright. Nganong nitubag man siya nga wala man di ay siya nakita sa punuan nga akong nakita. So mga tanong ninyo ng bata, Yut, ikaw ra ang nakakita sa punuan. Ngano? Nanganha ko. Nangangha ko. Kung sinangangha ko. Basta mo to, no? Nganong nitubag ko no siya nga wala man di ay siya nakakita sa punuan nga akong nakita matod pa sa sinder nga si Brenda. Daan ko pa nga wala ko kakita sa punuan nga akong giingon nganong nitubag man ka ato. Di ko ganahan magpamaayo. Kalo ay naon sa man kadyo sa korsa about to balibo ay naon sa man ay unsa ka Brenda sinder unsa man tao na siya. Alright, Brenda, asa to na? Daan ko pa nga wala ko kakita sa punuan nga akong giingon nganong nitubag man ka ato. Di ko ganahan magpamaayo. Yut, boy, kaya ako ingon siya no, Yut, kung naaman gani makakita nga lain dire, tubago na lang nako bisag wala ko nakakita og apil. So, to summarize, daghan na siyang nadunggan about dito. About sa among gipangahuyan. Nagminatay sa luha. Nakaagi mi og gamay nga spring. Limpyo nga spring. Spring ba spring? Giampingan jud sa mga tao nga naa duol sa spring. Nindot. Nanginom mi kay uhaw. Bugat sad kaayo among gida nga mga kahoy. Day, di ba didto sa atong gipangahoyan layo naman kaayo to sa mga balay nga atong naagian? Tungaso na sad kaayo to. Natay na dunggan. Ningon ko mi. Nakunublay. Sama niya ay nambawat yun akong balibo ay binuwang ko. Kadutsa. Kaya hakbayan niya ay. Alright na, prayin tagors na. Di palang kita isog na unsa man taon niya ay. Moto noon ingon sino. Naatay na dunggan. Mi. Matod pa sa sinder, sa ingon panako, di na sila angay ilab. Siya, di day. Kay baw ko nga, wala ka nakadungog, pero nganong naay nihilak dito? Manguli na lang ka, oy. Daghan ni mog storya, oy. Tana, kay hapit na gagabi, oh. Tugo niya, nga ka-joke. Very light. Wala ka no. Alright, friend, tagors. Yahak mo Brenda Sindera. Alright. Moto no, na ako nihilak no. Ay, naunsa naman tali. Alright, friend, tagors. Sampa na ay. Alright, friend, ha. Ganahan ko mabalik dito. Pero, dili. Na ako sa luyo sa among kaliwat, nagsunod. Naguna-huna nganong naay, ing ato nga panghitabo dito. Kung naay naghilak dito, kung nganong masulugon. Namsam tao ni Kwanay. Samaning sounds ay, magkuratan ta. Ay, sana, Pray-tagors. Kung nganong masulugon kaayo, motoyan ko no, kung
Naay nagilak dito kung nganong masulubon kaayo siya nga hilak. Luoy, nakafeel kog luoy ato niya. Gihapak ko sa akong kuyog kay wala daw ko naminaw niya. Ganina ra daw siya nakikistorya nako. Adto na kuyot. Siya nga niliko paingon sa ilang balay. Ang balay ni auntie naa pa sa unahan. Nakaagi na sad ko sa dako nga kahoy. Nga naman ay. Unsa man asay masadlok si Brenda o si Manang sa Outplus. Alright na, matan pastong ka na comment na. Friend the girls, may hangin from normal pag-abot nako sa tungod. Ni kusog hala ka girls. Santa na ay. Hinay ko no niya ni kusog ang hangin no pag-abot sa tungod noon sa mani. Pwede ni mo Brenda, ikaw ang salarin ng bawat balibo. Alright, padayon tano. Alright, pasensya ni mga sindera pero basaw na ito na yung mukbaan na awatay ko ang hadlok-hadlok na saray. Laki na naman sa isog tanong. Alright, this time di na tungod sa low pressure ay walay natala nga ang balita sa radyo. Nilingi ko sa mangga. Hayag pa to. Time maong makita ranako ang punuan sa mangga. Nitutok ko sa punuan ani kay naagikulit sa lawas. Naagikulit sa lawas sa punuan. Niduol ko kay na curious na sad. Og ang naa sa kulit unsa may naa o ang naa sa kulit unsay naa ang naa sa kulit uy naunsa na wala man unsay naa sa kulit guys unsam tabi pangitao na tabi asam to yang unsay naa sa kulit ay ansam to ay berputol ne pangitao tabi asam to yang na unsay naa sa kulit uy naa sa kulit dili man unsa naman ni oy unsa may naa sa kulit unsa man to oy where you kajut sa gorsa unsa to unsa naman to oy nuwa lagi unsa man ni di man mo down oy nuwa unsa bre ay don't leave me hanging my friend ha asa man to ay nuwa lagi nuwa lagi di lagi ako maabot lagi naunsa naman tao na kadot sinsa kay mga gorsa na pagtala wagi rin siya sumpay no naunsa niya ato pangitaon beke kadot sa pero naay sumpay pero nawala ang katong ug ang naa sa kulit asa man to naunsa naman ni ay di kapim rin ako tanan nawa man wala gyud naa sa kulit no wala asa man to ay where you kadot sa gorsa kadot sa gorsa asa naman tao ni ay asa naman to iyang naa sa kulit oy naunsa naman tao ni ay nawa lagi ta unsay naa sa kulit oy wala wa may sumpay gors unsa man kita may unsa di naa ning kulit oy walay sumpay gors walay sumpay no asa man be ang naa ko no og ang naa sa kulit unsay naa sa anyara na day sumpay gors kadto sa ha mao na ang kuan last di man ako makuan god ay kay mao na nyara kadto sa gors kay
lisod kayo ko. Ang naa sa kulit ko no kay kuan giungo ka. Dire ay sure drive ay naunsa giungo. Pag sure ay naunsa magpaglingit. Ayaw ana ay naunsa no. Ayaw mo ana gorsa. Kadit sa ha. Di pangitan ako asa ang kuan sumpay no wa lagi. Mas matuog na asa kulit. Hoy naunsa gud ne. Naunsa man ay. Sa may naa sa kulit ay. Lai masig binuang na unsam ta. Unsay na sa kulit. Unsa ba anya rabi etong pangitaon be. Nya gorsaka, sinsya kayo gorsake. Nawa ang iyang kulit. Ang nasa ang naing atong pangitaon bistig data berera. Oh, wala lagi siya sumpay. Wala siya sumpay. Ug ang naa sa kulit. Wala gors unsa man ni oy. Ay, Brenda, sindir, unsa mo ni mo, ay. Di, padayan, tagas. Ug ang naa sa kulit, wa may sumpay, no? After ato, guys, pabiti na ya, mga gors. Naalagi na akong sa reflection sa imo. Bre, sama di, ay. Alright na, mga tanong. Ano, unsa man taon ito, mga kwanay. Basta, mga tanong, niduol ko, kay na-curious ko. Na-curious na sad. Ug ang naa sa kulit, way sumpay, gors. Wait, mga, viewers, no, mga kwan. Wa siya sumpay. Ang iyang sumpay is after ato, guys. Nilakaw ko padulong uli nga way kahadlok. Kay baw ko nga kay baw ang nadunggan nako nga unsay pasabot sa iyang hilak. May her soul be rest in peace. And then, hi, Brenda. Kinsa kuyog nako sa pagpangakoy. Ba? Naunsa man taong kasidera. Ay, naunsa. Mo natunod. Og diri ra tama na ko story. Reader, lyric, daghang salamat sa pagbasa. Ay, pagpakan to, girls. Naunsa, listen na to ng sound. Unsa?